Mayong adlaw nga Sabado, mga higala. Ania na sab ang bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. National Museum Dumaguete Branch, formal nang giablihan sa publiko. Gibuksa na sa publiko ang kanapulog unom na sangay sa National Museum na nahimutang sa Dakbayan sa Dumaguete. Gihimo ng Osaka Regional Museum ang Dumaguete Presidensya na parte sa una sa City Hall. Gipanguluhan nila National Museum of the Philippines Director General Jeremy Barnes ug City Mayor Felipe Remolyo ang pagbukas sa museo sa publiko kaniadto ika-25 sa Nobyembre. And so we rejoice in the reopening of this building, which will now house the tangible proof of the rich and diverse cultural and natural heritage of Central Visayas. Gideklarar sa isip important cultural property ang Dumaguete Presidensya na gidisenyo ni Juan Arellano. Siya po ang arkitekto sa building na gigamit karon isip National Museum of Fine Arts. Makita sa sulod sa museo ang pipila ka cultural ug geological artifacts ug imahe sa mga flora ug fauna na makita sa Negros Island. My dream is not just a repository of artifacts that would date back as 700 BC, but this would be the repository of the history of our city and the province of Negros Oriental. Negros Siquijor has a lot to offer. If this will be managed well, it will really enlighten, inculcate the value of pride of place, at the same time a connection to the past. Abre ang National Museum Dumaguete Branch matag Bernes hangtod Domingo. Alang sa Maayong Balita sa Negros Oriental, ako si Ray Anthony Lamotan. Museo ng Pamana, gipasigarbo dito sa Luay, Bohol. Nasayod ka ba nga ang pagpabarog ug balik sa mga nalumpag nga karaang simbahan ug nangagupok nga mga kabtangan adunay gisubay nga sumbanan? Dili kay gipasayon-sayon lang ang pagpabalik sa matag tinabliya nga bato, matag kahoy nga gisintar ug gimarko ug matag gikulit nga tabla alang sa mga altar ug retablo. Sigon pa sa mga tinugyanan sa National Museum, sa matag bato nga sa linog na pulpog, kinahanglan usab nga may bato nga isundog aron ikahulip sa nahawang ug ang pagpahiuli dili magkuwang. Sa mga parte sa gikahugno ang retablo nga natipak, kinahanglang susama nga matang sa kahoy ang kuliton ug isalpak. Gani, karon nga mga karaang simbahan gitutukan aron sa turismo usab hingpuslan, bisan ang mga karaang bisti sa binag-ong teknolohiya gipahiuli. Sa mga napugaw ug nagisi nga gipintal sa luna, gipulpog nga mga organikong pigments nga tinubdan sa kolor, mao gigamit aron ikapahiuli ang larawan nga Technicolor. Aniata karon sa Museo ng Pamana at Kasaysayang Boholano diri sa Luay, Bohol, diri sa compound sa Holy Trinity Parish Church. Kani nga museum gi-feature nato ang restoration sa atong simbahan ni atong naigo sa linog atong 2013 kung giunsa nato pagpatrabaho pabalik ang atong mga simbahan. Sa mga buot maghimo sa ilang kaugalingon nga pagpahiuli sa mga kabtangan nga nangagupok o nangabali, subaya ang Museo ng Pamana ug sayri ug sakto ang mga lakang aron mahipno ang inyong gitinguha. Alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Ang probinsya sa Siquijor, giilang champion sa lokal nga sistema sa kahimsog. Awards ba kamo? Ang probinsya sa Siquijor ng haros ni Ana. Gipasidunggan na usab dili lang sa makausa, kundi sa makadagang higayon ang maanindot nga isla sa Siquijor sa gipahigayong 2022 Local Health Systems Awards nga pasiugda sa Department of Health sa Mandawi City, Cebu. Gideklarang kampyon ang Integrated Provincial Health Office sa probinsya sa Siquijor alang sa 2022 Search for Outstanding Local Government Units in Local Health Systems. Hawod ang probinsya sa Siquijor nga nag-uli og honorable mention for Best in Hospital DRRM for Health System Team, Active in Risk Management, Outstanding in Risk Reduction in Emergencies and Disasters Award, Top 4 LGU Hospital with Institutionalized DRRM for Health System, Top 4 Excellence Award in Mosquito-Borne Disease Program, Top 3 Performing LGUs on Increased LGU Budget Allocated to Health, Top 3 2022 Performance-Based Incentives Award for Barangay Health Workers ug recipient of the Directors Award, Rabies-Free Province ug John Snow Awards for Disease Surveillance.
Dako kayo kong pasalamat sa tanang mga tao nga involved ani nga success nga akong nadawat karon. These awards would not have been possible if wala na tinabangay o ginaot pa unta sa sunod o sa mga umaabot pa nga mga puluhaton mabuhat kinit nato regardless kung nabay award or wala. Ang Commission on Population and Development 2022 Regional Kaunlarang Pantao Awards mihatag usab pasidungog sa Siquijor isip kampiyon sa Most Outstanding LGU in the implementation of responsible parenthood and family planning ug daghan pang mga awards nga mo'y timailhan sa padayon nga paglambo sa Siquijor ilabi na sa sistema sa kahimsog. Alang sa mayong balita sa Siquijor, ako si Nina Rose Oxo. Ang Popcom 7 nagpahigayon sa 2022 Kaunlarang Pantao Awarding Ceremony. Ang Commission on Population and Development Region 7 o POPCOM 7 may pahigayon na usab sa 2022 Kaunlarang Pantao Awarding Ceremony search for outstanding local government units in advancing the population and development program during the pandemic. Kinihuman sa duha ka tuig nga wala kini mapatuman mahitungod sa nagpadayon nga COVID-19 pandemic. Ang Kaunlarang Pantao Awards nagtumo nga pasidunggan ang mga local government units, local chief executives, mga institusyon ug individual nga nakahatag og talagsaong kontribusyon sa natad sa population and development. Tumong usab niini nga mapataas ang suporta ug partisipasyon sa mga government ug non-government officials sa pagpatuman sa population management program. Sa maong aktibidad, ang POPCOM 7 mihatag usab og pag-ila sa ilang mga partner national government agencies ug civil society organizations sa mga kontribusyon niini sa pagpatuman sa Philippine Population Management Program. Kung diin, usa sa mga nahatagan og recognition mao ang Philippine Information Agency Region 7. Ang 2022 Kaunlarang Pantao Awarding Ceremony gipahigayon ni atong Nobyembre 28 nga gipanguluhan mismo ni POPCOM 7 Regional Director Attorney Bruce Ragas. Alang sa mayong balita sa Cebu, ako si Hershey Claire Zaspa. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan. Ang mag-uban na punta, alang sa mayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Mga higala, 22 days na lang, Pasko na! Oops! Ako si Rob Cabardo, o mag-uban na punta sunod simana.